Paan ko kay gito karal. Inayon kadyo. Tinga lagi ko. Nga, kulawang ko kay kamerang duha. Dari mami nagatubang na kay nagkaon pa ko. Nalain magitsura. Hi everyone, good morning. Karon day guys, adlaw Martis hinja sa ko mata kay ako yung magluto among pamahaw. Si Ate Ruby day karon madto siya sa Philippine Heart Center kay magkuha siya og result sa today ko ni Terry. Ja ako karon magluto ko sa daan hinja. Si Terry di ay sala. Kuan lisod pangitag sa daan kay sakad sa gibawalan sila mga green leafy. Nabisid bigin sa imong ipa kaon nga gulay. So kahapon si Ate Ruby palito kuan kani kalabasa. Kalabasa pwede ra malug sa yuti. Jada pud may dang mga talong gikan sa Kuyas Garden dito sa Antipulo. Wala pa nang isagon ron. Diya guys ang sagulan radani tinapa. Kuan si just smoke pizza. Dahil guys, ang panilutuin. Glass size pa rin karus buntag guys. Mapadi pa glass size. Amang gyampo guys nga unta di mi kadyo magdugay diri. Kay hapit na madami mo isa ka buwan. Kuha na ron. Lucy. Ay, Tracy na ron. Hindi. 19 na miningari-dari. Hapit na may sa kabuan. Hindi. Si Aliana. Ang tamang kauli ko sa birthday ng Aliana. Pero guys, din sa decision sa doktor, din may mahimo. Okay. Kinahanglan mo sa Terry ko. Lisod po nagbuli mo dyan si Terry. Wapa mamahman dyan problema. Wapa sila ma-operahi. Kaning talong dahil si Terry pwede ra dani. Agay sa tangad. Dek-dek gang o kaya rong wala gumot. Sa maglawin ako guys, ang butang ng lukuhan. Ang bawang, pero gumot. Hindi, ang tagot. Agay sa itong butang-tangad. Dek-dek gang o, kaya rong wala gumot.
Kasi maglawin ako guys. Ang butang ng lukuhan. Ang bawang. Parang gumot. Sige, ang tagot. Diya guys, aday grasya ang gihatag dahil guys ha. Diya kay sa diyo pamanhan na naman siguro ng lutuon. Guys na nga nga isda. Kung kuno ni baw. Ani. Dako raw jud. Guys ya. Salamat din naghatag ani. Ate Bibi, salamat sa mga hatag. Andiyan na lang maning lutuog sa Diyo. Wala akong luto sa lawoy, pero kani kay wa malagabi rape ani ha na lang maning lutuon daan. Kani sa buhol nga isda bawo. Maning lutuon daan. A few moments later. Hi Nay, good morning. Hunay. Muli na lagi mi Nay na. Wala na ako sa buhol. Muli na lagi mi. Yes, pura may lang eh. Isa Mura magna tirik pag kumina na. agoy ter. Sa Diyo malaki na Flor. Isa na natin ulit kung tinaghubo. Uyab ni Limuel. Kaya muling kabit. Pagwasa sa Saliana Flor ba? Aliana ko no, Aliana. Sila na naidaritin pa. Ay sila na naidaritin. Kaya mura na magmahamit sana. Kay? Magkano? Sila magkano? Ako rin naman. Ang tatay, kamusta mo? Tatay. Wapod. Mura na pagkano. Ay sa atin. Hi sa tatay, hi. Tay. Ting, hapit ako makaulay siguro. Ha? Basta tayo kita. Pikas lang mas tatay. Si Aliana. Si Aliana ko nunay. Kisa man nag-out. Asti Aliana kay arangka lamig apil. 50. Na madala lagi din. Ha, naman. Hi, Day. Gimingaw na sa mama ni mo, Day. Isa may gusto sa mong birthday, Day. Oo. Ayan na kami sa kalong birthday sa iyo nga. Baki, ang ilo ko tabangan na sa magtaon na baki. Na, mura. Punta na siya dyan gusto. Hindi ko na bubungit ko pa mahal. Basta na ko ng boyfriend kaya kung handag birthday. Ag si mama, Day. Ag ka mama, Day, birthday, Day. Isa may mga daon. Ag ka... Pansit. Pansit. Agi mo pa pansit ra. Magbadala man tagamay mamiso, Day. Di naman pumukang pansit. Gabi tagang hili ng pansit na rin. Di naman pumukang pansit. Pangunta na si Janay sa dyan gusto sa birthday. Kaya mo naman ito yung palitin. Ito ko rin gusto mo birthday. Spaghetti na ko. Spaghetti na ko. Kaya magpadaras, mama. Ug palit spaghetti, ha? Kita may magluto. Si Aisa kaya mga turmas maribuho. Hala. Kaya nga naman. Monica. Si Ate Flor de Lis, alaman. Nasa mo ka na Kaya yun? naman, kaya sa mga turmas Aisa mga turmas maribuho. Asa mas Aisa mag-birthday? Asa sa Aisa mag-birthday? Asa sa Aisa mag-birthday? Di mo ko sa maghanda. Aw. Kami nagpansit na kamay. Nasa birthday sa day. 16. Dayan, love you yan. Mula ko sa Ate Ruby Runay. Mula ka ako magbuha ko skuan. Resulta.
Ikaw na may mula ka. Okay. Ma'am, commute raman ko. Oh, dapat nagtapon na uwi ang ha. Buang. Hala, ka nagluto naghang nilaso. Ilutong nilaw, oy. Hindi. Napamisalin gabi eh. Dada na ng bakod na stiri. Wow, tanan nyo guys. Katugon pa. Anong ko sabihin mga? Ha? Nakauna kayo matug na gaman. Ubal lang check up. Lagi ugman lang dyan check up. Mari, problema kong tuloy ko nung kauli na ta. Madyan tag makauli na tao eh. Pero lisod po. Mag-desisyon tag, maglalay tag uli. Jawa pa ka maadyo. Bahalag di ta kauli. Bahalag di pa ta kauli. Basta kay maadyo ka. Buwang mo rin ako na. Kapit na sa kabuwang na. Ato nang ipangutanas dentist karon. Ang problema stiri sa idang ipong ipastahan. Kay ngilo ko no. Kaadyo nga po. Sakit. Ni. Sakit. Pero ngipon. Ano ka na? Among ipapangutana sa kuan. Sa dentist na nagkuha sa ngipon. Kay sige sakit sige ni sila reklamo. Mas buwan niyo pastahin. Minta. Siguro malagipod ta. Makata guys. Ikot man. Nilaw ilang sa kalam. Sakit din inom. Bisag di ka na yung bugnaw. Atong ipapangutana. Natural ba na guys nga gipastan siya. Para ko nasakita. Sakit nilo, unsa ba? Baka sakit nga rin. Inignan mas tubig mo. Marag mo sa des ikaw mga marag. Bukan di sila tarang eh. Atong ipapangutana. Hindi na ba ni siya konti? Hindi ka dyan yung daghag. Wala kasi ni daghan. Hindi ko na. Kaya na. Tambal. Mahot na nyo guys. Okay. Nagamanda ni mga labak ko. Nakalaga ng desprobe. Hindi ba ito namahaw? Mas na pininandan na di kaganahan mo kaon. Bukuha lang ng pasta po eh. Hindi pwede. Kaya huwag pasta mga kung ano lang, mga buslot. Kaya gipasta man ay gipil, gana. Maragi tapak ba sa mga bubuho. Ang sakit na yun. Para sa kita. Para sa kita. Di. Ang ipon. Di nung makaduot. Kita na kapaakan nga na. Di makaduot. May dapat ang ipagpastahan nga ba? Bawa gugus. Kaya saan ang panggang cellphone. Kaya hang pangutana. Nama sila ipipids. Pero kung hindi pa rin magtubag ka na city pa. Hindi mga 9. Natural na bang magsigig sakit? Hindi. Ilo ka adyo. Ang ilo ka adyo tanan. Nga di pang pastahan. Hindi batin. Hindi wala na. Saan na ibitan? Dapat mag-toothpaste ka ba? Sila i-advise nga i-toothpaste. Mga na ta. Luwi yung tapos diri.
Lamit tayo ka, pero huwag kang ipon lagi. Ate lagi papangutanan. Kaya guys, kaya papangutanan sa dentist. Paan ko kay gito karal. Inayang kadyo. Tinga lagi ko. Nga, kulawang ko kay kamerang duha. Dari mami nagatubang na, kaya nagkaon pa ko. Nalain mag-itsura. Grabe yung kulbana. Nawara ba sa tirubi? Okay naman ka. Bungot na ay makalit. Alain mo. Ito karan si epilepsy guys. Grabe din yung epilepsy. Kaya na naglisay gini mga tambal mo tukar gihapon. Jugon sa mga nagtukar. Ito ka ba dyan? Tipulo. Ito karan ka sa tipulo? Philipsi? Di Ito sama. na gabi. Ito na lang mga gabi. Ito ay nadudo. Dali kayo magpa-check up po tada na yung epilepsy. Ngayon sa. Ato po nang ipa-check up din eh. Na, pwede lang. Mangita tada ni neuro. Ato si Uyarim. Hindi na magbaho kayo nagmang heart. Dahil na lang kayong pahuwi na. Maraming kulbaan na kami. Nakalimot mo po. Nga. Oh. Mapaka nanginim ng kagwarpiring. Ha? Nakalimot ka na kainim ng kagwarpiring. Kaya naman ako, ano pag butang kuha daan mo ito, warpirin to. Kagwarpiring na po ito nainom. Dahil sa umpaang nakuha. Ha? Kagwarpiring, dahil sa umpaang. No? Naim na nalala. Anong baway? Yung sa mga gustong sadanan ni mo, basig mo ka mga sadaan. Sasan ka? Napadyanipon. So, wala nito pas namin sa ano. Dito karang bukalit. Lain naman. Dali naman yung pagkado. Dali rin po siya gitukaran guys. Pero nalaing lagi gitsura. Basag ang nawa. Mamalinoon, pero nagtukaran ko, patol. Yun ka. Nagsurya siya. Ano na ikaw naman si Jan na? Mapapahuay na. A few moments later. Hi everyone. Balik sa kukusang pag-video. Ganiharan ta ko nagplanong maglaba pag larga niya ti Ruby. Karon pa ko nakanaog. Atong oras 9:40 na. Karon pa ko nakanaog kay hapang gibanta justiri kay ganihalagi sa pagkaon ng pamahaw. Katong mainim na siya tambal mapadi pagkaman niya kaon ng pamahaw. Di kuan siya gi andaran. Andaran siya sa epilepsy. Hindi pagkahuman dito. Nga naman siya bation kapudon siya natuog. Wala karon nga ninaog ko kay nanglaba ko ani kay ugma manglakaw may ugma ra bang adlaw mara bang check up ni kay ugma ra bang adlaw mara bay jang check up so karon atuog pa man si Jan daw papos Ruby mauli so karon manglaba ko nya nagluto din po ko sa mga sedaan katong hinatag nga isda ganina ha nalamang gipaksiw nya kuan daghang salamat di ay ati baby nga grabe jud siya katutpol. Grabe gadi ka manggina na maluluyon kay nakabaw si jag mula ko si Ate Ruby gibinlan ako og kanang sedaan para lutuon. Nya grabe jud salamata gitreat gadi mi jaw labaw pa sigsuon mana nga pasalamat ko kay nga bulutan sila. Atang tanawon nagang paksiw guys. So guys man nga paksiw as nang ibatang talong. Hilaw pa niyo pinakadyo maluto kay isang pabsan-habsan ng sabaw. Sakto po na yung bidyan kay mga laba ko. Mga din ako guys, bisag naran ko sa bahay magrilo-rilo ko kay sige ko check sa oras. Hindi ito yung sugdan yung lagunan. May pas bulsan sama ni. Amo pa ni mga labunan di kan sa Antipulo.
Amo pa ni labunan, gikas sa Antipulo. Amo pa ni mga labunan guys, gikas sa Antipulo. Ang mga inukasan. Nag-chat din sa Pirugi, padungan ko sila muli. Luwi po to sa ati kayo po to na mahal. Alas 10 na rin, dapat yung pamahal. Tere! Ating kasi na ko itong takon. Ang lawan lagi ko ganina guys. Asa guys ito sa kasang liling stiri. Madlikog ng bijaan ang lilingan sa kasakas-takas. Pero humutagang ko paksiw. Tanaw stiri. Natugay guys to. Gadugjang tuwog. Sorry, ter. Ara kang gili-li. Natugay siya, guys. Kulbaan lagi ko manang siya kong li-li. Ang gisampit o man ito pagtuog di ay. Mga naog kong balik. Arang humuta nagampaksiw sang tanawon. Kung ba na ba'y sabaw? Kaya guys, hanggang paksiw. Ay. Pwede na ni. Anong iup. Kaya nawa na kadyo sabaw. Luto na ni. Luto na ni siya. Para kong ipadado ng laba. Amo din yung labunan guys, among kulo. Longer than a few minutes later. Hi guys, madyong palis. Nangmana di ko sa panglaba, ganiharan, dya pagkamandad to guys. Yung pahaway ko, dya. Human, naniyod to, dya. Karon guys, ang lakaw may kay ang palit si tirig tambal, dya mo adto po ko sa LBC, kay mo claim PWD nga ID ni tirig nga gipa LBC, dya ako may receiver. So, ang gawas ni dya guys, madto na mi, tara sila silong, ako may nawahi. Bye-bye. A few moments later. Haabak ko ba? 35K. Bali 35 kasama lang. 4 moments later. Ate Rabe. Mga taog fishball. Ayan si si Maganda. Maganda, ano pangalan mo dito? Christine. Christine? Christine po. Christine. Ika nga. Ay, wala pa si Christine. Pamangkin ni Masoy. Biglaan ang pagpunta namin dito. Tapos salamat sa fishball libre. Unexpected naman to, hindi namin alam eh. Kasi kami, nagkuha ng document sa LBC. Tapos nag-chat si Masoy. Kaya diretso na kami.